Huwag ano ako, muot. Ikarati na lang sa kahoy, guys. Asa, wag. Mo na iputo di saging, guys. Muot man eh, oy. Tingnan nyo guys. Tanawa mo, guys. Oh, gaway dang sundang, guys. Tanawa ako kitang Hi guys, maadong buntag. Kaninjong tanan. Ug karong buntag muadto mi sa balilihan. Muadto ni ma'am. Kay nami tujo. Si Buwa, guys. Doon namin sa merkado, guys. Kan malilihan. Yan, malilihan. Residential. Guys, naabot na ni guys. Kami sa ilang bay ni ma'am di ilang bay. Guys. Kalpak gyapon. Unja, mali na mi. Muli na mi. Kay buka Bukas na lang. Bukas na lang. Hindi natin maano, baka mamaya tanghali o mahapunan sila mag-uwi. Mao. Sabihan ko na lang namin si mama mamaya. Salamat. Long. Kami guys, muli na po mi guys. Kay wa man si ma'am. Lang sa mi ato sa juta guys, wa man dia si ma'am ning lakaw to sa ubay. Wala sa mi ato kay mamuak sa lang magtubig kay aron namin kasunog. Ani ko ingon. Ani guys, naisa pa. Ito, boss. Kusog ang tubig, oy. Kusog ang tubig. Patungas namin. Pero ladyo ko guys. Guys, ning lahos may danhi sa juta. Jikan may ilan ni mamo man si jadi ha. To man si sa ubay. Maning lahos may ani kay namakod may lubi aron na may magamit nasunog. Naidang buwo guys, lubi. Jawar ba may dang sundang kay man may nagtuog malahos may ani. Ya mong tujo adora ila ma'am. Jawa man si ma'am, ang lawas lang may ani. Diyan na ba iguang nga saging guys. Asara ba ito? Saan naman ito pagputod. Tanawa si Wawa guys, kaya may dang sundang. Ay saging guwang, unja tanawa guys, di dang sundang. Huwag kawagat. Ay dang sundang guys, sayang mo ito guys, mahinong na ka ng naglanggam. Parang guwang nga guys ito Beta na mo natin kasi forma ni Wawa guys magtuba nga di sundang gamit kahoy. Kalampas mo na yung sundang nga o kahoy Bili ko no. Kaya ba ni Wawag? Magputod og saging nga di sundang gamit. Saan ka na niya pag diya ha? Ang anak. Bunaw-bunawan. Ang kamang nga sa pinawag. Aro. Saan? Gitusok na lang guys. Grabe di po na mabali. Mabali dyan na wag.
Kamuot. Nawa guys eh. Wa may dang sundang di tusok-tusok ko na alas talinis nga kahoy aron mabali ag saging. Para ba cengguang nga guys ulami ka dulong agun. Wow, hapit na. Hapit na. Ay, salamat Ginoo. Ranggo nga pura bujag. Ano ako? Muot. Oh no. Ikarati na lang sa kahoy guys. Kaya man kadag sundang. Ang ay magdatag sundang gajud din sa asa ta moingon kay na paingon. Me bali ana lang na. Pantay kay makamansar pa na. Ala gahi man sa una man na wag. Walang gahi sa marunong. Bantay sa salina ni mo wag impas jud na wag. Agoy. Ang sao naman na wag ha? Paraan pa ko niya. Pasa nga gahi man ang isang kuan wag. Punggay. Ano ang sao naman na wag eh. Kani guys, anong kasi din ko. Nagputulog sa aging gamit kahoy. Kamay sundang. Kamuot. Murag lasang guys ba? Kung may gamit, kahoy na lang paagi para maputod. Ano ka, uy, maputod ka na. Huwag tusuka kung anong kalinis tumboy ni dyan. Bragahit jeruk. Ano ba dinigyan ko bati guys? Oh, kamuot. Ano ka aja? Ano mo na pagi ha? Paminawal naman na guys. Uga sa tama ng isang pagdugang-dugang anang isang kahoy puraw. Kahoy nga amaw. Sabi? Insan naman isang adiya guys. Tanawa guys. Insan ang gigagawan niya guys. Gigamit. Bato. Ay kamaat. Tagang na magtalinis. Kahoy. Ay kamaat. Mapod ni. Allah jud mo rin magkagnasa kuan. Tapos kinalasangan. Nabihay isang adlaw din na maputod. Pag ka mga input na. Aray, daghan ng hapot. Ikan sakit man. Gano ako. Ay, ano na lang nga sipi. Sipi na laman dyan guys. Anak na laman dyan. Kung saan ko man magkadag sundang. Mahadot mo tatu aman eh. Lagi na muot. Ang gugunay mo. Kamat siya na muot. Ang kapit na muot. Kapit na wag. Maat rapod na oy. Ang ginawa ko. Pwede pa kutsilyo atong
Sagdanan man. Di pa yung mga hait-hait adto. May mga tools nga hait-hait. Tanawa guys, ay forma. Way sundang. Igugo ni dyan yung kahoy. Napoy bato. Uot. Nabali, rabadya ko guys. Ang gidugang-dugang rasa kahoy. Ay, tanawa na guys. Tanawa itong lang guys. Ang kagamay ka adyo. Bulin. Uy, kamuota dyan guys. Ang isang nakita na sa danan tanawa. Tanawa guys. Ang isang purba oh. Asa wag. Mau na iputo di jasaging guys. Muota man eh oy. Tingnan niyo guys. Tanawa guys. Oh. Gaway dang sundang guys. Tanawa ka isang adi gunting na laman. Putol na guys. Putol. Ay, salamat. Ginagawa katabang. Ginagawa ng guntinga. Tabang ng guntinga, guys. Tanawa ng guntinga, guys. Anong ito ang tabang? Ay, salamat sa Ginoo. Naputol. Rajid. Uy, natagakan kong taga. Terus tila pa rin. Wow. Nakadadit pud mig saging sa ijang paaging wuwag. Agunting nga arang kagamay nakatabang jud pud. Sabi sa ano gugo sa kahoy guys ug mga batong hait. Di man maputod. Medyo gani ingitag paagi jud. Guys, dabi amang dang ruby nang muwag pud mi. Uli na mi guys. Uli na mi guys. Uli na mi guys. Uli na mi guys. Naruktok. Ano? Guys, mani among sabajan ani. Alam mi karsada ani guys no? Oh, nindota oh, marapag highway. Ja bugnaw ka adyo dani guys. Naa. Pero lami ang tapot ka sa kapan ni suwag butong guys kada anta mi. Kaway naman guys butong guys. Ano guys, ang nakatabang sa saging guys, bunting. Ani. Wala naman igang isda oh. Kami di karsada ani guys, hala kawan naman ni mo. Anak mo. Bilang asin. Laki. Gulay nila oh. Maura to guys. Daghang salamat. Daghang salamat guys. Ug kaliw ko sa pag-subscribe sa akong channel. Maraming gulanon. Daghang salamat.